We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. GMA Regional TV One Mindanao, nakasulod sa KOJC compound. Kinatibok ang detalye at angan. Mga pulis nga misulod sa KOJC compound, armado, sukwahi sa gibutyag ni PBBM. Fluvial procession sa kapistahan ni St. Augustine, gipahigayon sa Cagayan de Oro River. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagubi na kauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live ikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa Carlos P. Garcia Highway sa Davao City. Sa ikalimang adlaw, sukad ang pagsilbi sa warrant of arrest kang Pastor Apollo Quiboloy. Luyo sa gipagula sa korte nga temporary protection order kagahapon. Doon naghihabi presensya sa kapulisan sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Atong siron ang detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, kinihuman managlahi ang interpretasyon sa pamunuan sa KOJC ug sa kapulisan labot sa gipagula nga temporary protection order sa korte. Sa labing unang higayon, human ang nahitabong pagsilbi sa arrest warrant ni Pastor Apollo Quiboloy ug upat pa ka co-accused ni adtong Sabado. Nakatamak ang media sulod sa main entrance sa KOJC compound sa Davao City. Kini ato sa pag-serve sa court sheriff sa temporary protection order nga gipagula sa korte sa Davao City. Butang nga gikalipay sa mga miyembro sa KOJC. Apan gilayon silang nanggawas sang litbuot matud pa ni Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang Regional Director sa Police Regional Office 11, nga sa mismong regional office dawaton ang maong order sa korte. Gidawat kini sa legal officers sa PRO 11. Apan misangko sa diskusyon tali ni Torre o ni Attorney Israelito Torion, ang Chief Legal Counsel sa KOJC, ang pagpatuman sa maong order. Which barricade you want removed? Actually, sir, our understanding is that any restrictions and control you should remove. So therefore, our view is that you should be out of the place already. What place are we talking about? The compound of the KOJC, sir. So meaning, since your presence there takes the form of restriction and control as mentioned on page 2, gibarugan ni Torre. We can see it in the protection order. Never it is mentioned that the police stopped the implementation of the warrant of arrest against fugitive Quiboloy, and never was it mentioned that we will vacate the premises. The rationale of the cease and desist order is the restriction and control. You have to cease and desist your restrictions as well as the control which you are imposing within the compound of KOJC, sir. Sama sa gipagula ang pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos, gibarugan ni Torre nga wala naka-specify sa order nga muhawa sila sa KOJC compound o gihunong ang pag-implementa sa arrest warrant. Are there any actions that threatens your life, of liberty course, and security? Yes, sir. Your mere presence there, you're not supposed to be there. And to immediately cease and desist from any act or omission, it's very expansive. Thank you, sir. And it is explained in the rationale, your restrictions and control. Buot ni Torre nga tanggalon sa KOJC ang gibabag nga fire truck sa sulod ug ablihan ang gate. Apan sumala ni Torion, kalapasan kini sa bundle of rights sa tag-iya nga mooy magbuot sa iyang property. Gisiguro hinuon ni Torre nga makasulod gawas na ang mga miyembro sa KOJC sa main entrance. Mag-file sub a PRO 11 og motion for clarification sa korte. Samtang kaganinang buntag, nag-file ang legal counsel sa KOJC og manifestation with motion to issue show cause order why respondents should not be held in contempt.
Ginahulat pasab sa kampo sa KOJC ang resulta sa petisyon nga ilang gifile sa korte nga mahatagan sila og temporary restraining order og injunction. Sa payag sa Department of Justice, nahisakop matud pa sa balaod ang police operations subay sa legal order gikan sa co-equal court. Dugang seguridad matud pa ang gimuntar nga barikada sa kapulisan alang sa pagpatuman sa ilang tumong. Nagtuo ang DOJ nga moot and academic ang TPO sanglit na address na matud pa ang mga nakalatid nga issue. Sara Gilimon sa Police Regional Office 11 ang nigulang impormasyong plano matud pang bombahan ang KOJC Cathedral. Sa nigulang impormasyong gihatagan lang matud pa sa PNP og ultimatum nga duha ka oras ang KOJC para i-surrender si Pastor Apollo Kibuloy. Una matud pa pabuthan sa kapulisan ang KOJC Cathedral. Sumala sa PR 11 wala kini kamatuoran. Wala sa matud pay kamatuoran iputlan nila og linya sa kuryente og tubig ang KOJC. Samtang gikumpirma sab ni Defense Secretary Gilbert Teodoro nga dunay augmentation ng Armed Forces of the Philippines sa Police Regional Office 11 alang matud pa sa police operations. Apan wala na gidetalye kung lakip ba kini sa sa pagsilbi ng arrest warrant kay Pastor Kibuloy. Aniya ang pahayag sa PRO 11 spokesperson, ingon man ni Secretary Teodoro. Sinungalingan ang pinapalabas ng KOJC na papasabugin namin ang kanilang compound. Kagaya ng kasinungalingan na sinasabi nila na pinutulan namin sila ng tubig, pinutulan ng kuryente, eh bakit kagabi ang ganda-ganda ng ilaw ng KOJC compound? That I believe was a request of the Philippine National Police to deputize to support them in relieving their personnel and augmenting their personnel. So the Chief of Staff and the Chief PNP talked about it. Sara ni adubang karong hapon sa media ang usa ka Jenelyn Bingil, 52 anyos, usa matud pa siya sa duha ka mga gi-rescue sumala sa kapulisan sulod sa KOJC compound niadtong Domingo. Human matud pa nagpakita ba ang iyahang pamilya nga makagawas siya sanglit dili matud pa siya ginapagawas sa kini mga miyembro sa KOJC. Ni atubang siya aron nga hatagan og tin-awan nga dili matud pa siya biktima sa human trafficking ug kaugalingong desisyon niya nga magpondo sulod sa KOJC compound. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator. Pipila ka personal sa kapulisan ang nasiplatang nagbit-bit og arma sa sulod sa KOJC compound sa Davao City. Sukwahi kini sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga walay dalang armas ang kapulisan sa sulod sa maong compound. Ani ang report ni Kent Abrigana. Lahat ng pumasok na pulis hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kaming ginawang ganun. So ano yung human rights violation? Kini ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kalabot sa pagsilbi sa warrant of arrest kay Pastor Apollo Kibuloy sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Apan sa ikalimang adlaw sa pagpangita kang Pastor Kibuloy, makita kinipipila ka personay sa kapulisan nga dunay bit-bit nga armas sama ni ining minaog sa police vehicle nga pasulod sa KOJC compound. Sumala sa Police Regional Office 11, mga personay sa Regional Mobile Force Battalion ang nakita sa video. Sila matod pa ang magbantay sa perimeter sa KOJC. Hinoon, dun ay pagpaklaro ang Pro 11 kalabot ni ini. There are certain units po na may armas, especially po yung tinalaga po natin bilang perimeter security. Okay. In case po na ano po na magkaroon po ng sakali ng police intervention o ano, kinakailangan din po na may mga units na may armas. However po, yung nag-search, yung arresting team and yung mga searching team, yung mga CDM coordinates po natin, wala pong armas. Samtang, Miyerkules sa Kadlawon, makita ang nagbantay gihapon ng mga pulis sa palibot sa KOJC Cathedral, ang worship center sa KOJC. Kiniliyo sa gipagula ang temporary protection order sa Davao City Regional Trial Court sa Police Regional Office 11 nga nagmando nga tanggalon ang mga barikada sa sulod ug palibot sa compound subay sa pagsilbi sa warrant of arrest kang Pastor Kibuloy. Sumala sa pipila ka miyembro sa KOJC, gibawalan bisan ng ilang mga legal counsel nga makasulod sa maong cathedral. Miyerkules sa Kadlawon, pipila ka wala mailhing mga tao ang giiskortan sa PNP pasulod sa KOJC Cathedral. Pero sumala sa Pro 11, wala sila nadawat ng report kalabot ni ini o kinahanglan pa nga i-verify. Miyerkules sa buntag, gitangtang na sa PNP ang barikada sa mga pulis sa southbound lane o northbound lane sa Carlos P. Garcia Highway. Wala po kami na-reserve na report on that, sir. I-verify lang po muna namin yung report na yan. Kauban si Gary Balantay ug Mel Colmenares sa kamera.
Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Magandang gyapon og panagang sa ulan, mga kapuso, tungod sa epekto sa localized thunderstorm sa Mindanao. Walay na monitor ng low pressure area o bagyo sa sulod sa Philippine Air of Responsibility. Apan sumala sa pag-asa o lanod gyapon ang nakumbahin sa nasod. Epekto sa hanging habagat sa Luzon o Visayas o localized thunderstorm sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa sa ulan sa Sulu Archipelago, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Caraga, Soksarjen o Barm. Dunay kusog ang mga pag-ulan sa pipila ka probinsya. Busa mahimong alerto gyapon sa mga pagbaha o landslide. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pipila ka dagkong imahen ang giparada sa Cagayan de Oro River sa Cagayan de Oro City. Kini ato sa fluvial procession sa kapistahan ni Señor San Agustin. Atong silipon sa report ni James Paulo Yap. Agig pagsaulog sa kapistahan ni Señor San Agustin, ang patron sa Cagayan de Oro City, usa ka fluvial procession ang gipahigayon sa Cagayan de Oro River, gikan sa Barangay Puntod, paingon sa St. Agustin Cathedral. Lakip sa giparada ang mga dagkong imahen ni Señor San Agustin, Santa Monica, ug ang Birhen sa Kota. Gawas ni ana, siyam ka mga barangay ang misalmot sa Indigay sa fluvial float kung asa gipakita ang kultura o tradisyon sa mga Cagayanon. Unta kamong kitang mga katawhan, atong ampingan kining maong bulawanong panaghigalaay dili lamang sa mga higayon o panahon sa kasaulugan sa kapistahan, kundili sa tibuok adlaw sa atong kinabuhi aron kita maoy modelo o sumbanan sa uban, labi na sa atong mga kabataan. Nagpasalamat sab ang Simbahang Katoliko sa LGU tungod sa suporta nga ilang gipakita sa kalihukan sa simbahan. But to achieve such happiness, we should be conscious and cognizant in having more of God in our lives. Paghuman sa Santos nga Misa, gilinyahan gilayon sa mga Cagayanon ang libreng pack lunch nga giandam sa simbahan, LGU ug pribadong grupo. Okay kayo karon sir nga tuig sir. Bibo. Lingaw gid kayo sir. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Banda alas 7 sa buntag karong adlaw, nagpadayon na sab ang pagpagita sa kapulisan sa giingong heartbeat ni Pastor Apollo Sikabuloy sulod din sa KOJC compound. Sa gihimog operasyon sa kapulisan nato karong adlaw, ang una nilang gisulod ang KOJC Cathedral kung asa ilang gituhoang adunay underground bunker nga posibleng gitaguan sa ni Pastor Apollo Kibuloy. Kini na ang ikalimang adlaw kung asa nagpadayong gipakita sa kapulisan ang maong pastor sulod sa Kingdom of Jesus Christ compound. Samtang pasado alas 12 sa udto, nakasulod ang GMA Regional TV 1 Mindanao sa compound sa KOJC subay na sab sa ilang pagtugot. Kita sa news team ang kasamtang at kahimtang sa mga KOJC members o police nga nakadeploy sa sulod. Kita sa mga PNP personnel nga nagbantay sarado sa katedral kung asa gituwa ang ginataguan ni Pastor Apollo Kibuloy. Sa palibot sa compound, kita mga pulis nga nagpahuway, ang uban nakalingkod, samtang ang uban nakahigda, naasab nangatulog ilawom sa punong kahoy. Nakita sab sa team ang pipila ka mga armas sa PNP nga naa sulod sa compound. Taliwas kini no sa giigon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gawalay armas ang PNP sulod sa compound sa KOJC. Inoon, sumala pa ni Attorney Israel Tutorion, posibleng mali ang impormasyon nga naabot sa opisyal sanglit adunay armas sulod diri sa KOJC compound. Ang ilang panawagan nga muhawa na ang presensya sa kapulisan sanglit nakababag na matod pa kini sa ilang adlaw-adlaw nga paginabuhi. Dugang libo ka tropa sa kapulisan gikan sa Nagkarihang Police Regional Office sa Nasud ang nangabot sa Davao City isip augmentation force sa kapulisan sa KOJC compound.
Ari ang report ni Argyle Relator. Gikumpirma sa PNP nga nag-deploy sila og dugang puwersa sa kapulisan alang sa KOJC compound sa Davao City. Magsilbi matod pa silang personahe sa Civil Disturbance Management. May mga augmentation po tayo sa ibang regions po dahil kung matatandaan po nito, halos pang apat na araw po natin na ngayon sa ating operation. Pagod na rin po dyan sa Davao at sa mga adjacent regions. Anaas o sa kalibo matod pa ka mga pulis ang idugang nga mooy mupuli aron makapahulay ang nauna nga batch. Gikan sila sa Regions 10, 12, 13 o Calabar Zone. Wala matod pa'y deadline ang PNP sa ilang operasyon. Mahuman lang matod pa kini kung maaresto ang ilang mga ginapangita. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argyle Relator para sa One Mindanao. Congratulations sa Week 5 winner sa ato kapuso. Cash Siyahan Panalo Promo sa Cagayan de Oro City. Congratulations ila Lenisita Penloyan, Rosario Kibod, Lea Castillon o Jeremy Peralta. Kamo ang lucky winners of 2,000 pesos alang sa Week 5 sa Kapuso Cash Siyahan Panalo covering the period August 3 to 9. Mamahimong iskan ang QR code na makita sa inyong screen aron makita ang complete list sa Week 5 winners. Basin usa na kamo sa 6 grand winners of 10,000 pesos. Weekly winners of 2,000 pesos o daily winners of 500 pesos. Daghang salamat sa mga naghulog sa ilang entries. Pero mga kapuso, magbantay sa fake news, fake Facebook accounts o scam texts. Tutuklan sa GMA o bisitay ang official Facebook page sa GMA Promos alang sa complete announcements. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ibida sa 15 ka mga coconut farmer organizations ang ilang mga produktong lubi. Lakip na mga agri-products atol sa Cocoa Bazaar nga kabahin sa pagsaulog sa 38th National Coconut Week. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Klase-klaseng produkto sa lubi sama sa coconut vinegar, coconut organic fertilizer, virgin coconut oil, lakip coco sugar, ang gibida sa 15 ka coconut farmer organizations gikan sa Zamboanga City ug Isabela City, Basilan atol sa Cocoa Bazaar sa Philippine Coconut Authority, Zamboanga City. Kini atol sa pagsaulog sa 38th National Coconut Week. Apan kamatikdan nga dili lang pulos produkto sa lubi ang gibida atol sa aktibidad. Duna sa mga agri-products sama sa dragon fruit, root crops ug ubang mga prutas ug gulay. Duna sa hinimong walis tambo nga ginabaligya sa coconut farmer nga si Edgardo Ignacio. Kailangan sir may ibatin kwan sir yung mga produkto namin kung makadugang sa income sir. Pasabot sa Philippine Coconut Authority Zamboanga City, mao ang pagsagol sa ubang produkto gawa sa lubi resulta sa gitawag nga product intercrop. Kanang gipangtanom ilalom sa kalubinan nga mga tanom para makadugang og income sa atong mga coconut farmer. Matod sa PCA Zamboanga City, nga sa pagkakaroon, dili kinahanglang magsalig lang ang mga mag-uuma sa produkto sa lubi, sanglit walay kasiguruhan nga pirmi taas ang presyo sa kopra sa international market. Busag iawag nila ang ubang coconut farmer nga magpahigayon sab og product intercrop. Kinahanglan nga dili ta magsalig sa ato ang income gikan sa lubi kaysa pagkakaroon kung ang international market mo kuan ang demand, munaog ang demand, muipikto na sa pagkabarato sa ato ang kopra. So gikinahang lang nato ang mga alternatibo nga mga produkto. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Breaking news mga kapuso, nagpagawas na o clarificatory order ang korte kalabot sa una nang ipagawas nga temporary protection order sa Kingdom of Jesus Christ. Dini mga kapuso, gipasabot nga ang na-issue nga TPO wala nag-cancel o nag-nullify sa proseso kalabot sa warrant of arrest. Kini nag-serve og malaglahi nga purpose og dili contradictory o sukwahi sa matag-usa. Samtang dunay hagit si Department of National Defense Secretary Gilbert Sudoro sa Eastern Mindanao Command sa iyang pagbisita sa Davao City karong adlawa. Para yung sab nga gina-verify sa ahensya ang planong destabilisasyon. Ari ang report ni Argyle Relator.
Gihagit ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro ang kasundaluhan ubos sa Eastern Mindanao Command nga malikayan ang occupation, intrusion o gwardyahan ang katungod sa soberanya o jurisdiction sa teritoryo. Lakip sa mission camp sa Eastern Mindanao Command naggikan sa northern boundary sa Surigao Strait hangtod sa Pacific Ocean 200 nautical mile exclusive economic zone o paubos sa southern borders. Parayon matud pa ang pagmugna sa East Mincom o operational plan nga isumite sa General Headquarters alang sa approval. Well, that's already part of a GHQ plan on the Eastern Mindanao Command's plans. Of course, they still will continue with their internal security operations until they have neutralized the CPP-NPA threat here. Gawa sa pagbatok sa terorismo, andam sa mga AFP sa suporta sa pagresponde sa katalagman. Gikumpirma sab ni Teodoro nga nakadawat sila og impormasyon labo sa planong destabilisasyon apan wala pa masuta kung tinuod pa kini o dili. Continuous naman meron mga information regarding destabilizations or what not, pero ito ina-analyze at binabalidate. So far I cannot say anything about it. I don't know if it's true or not. Gibutyag sab ni Teodoro nga wala siya planong mudagan sa 2025 midterm elections. Siya ang guest of honor and speaker sa ika-18 nga founding anniversary sa East Mincom. Highlights sa okasyon ang pagpasigarbo sa ilang kadaugan sa mga operasyon, labi na sa pagbatok sa mga rebelde. Gipasidunggan sab sa mga okasyon ang mga personahe sa East Mincom. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Usa ka lalaki sa Zamboanga City ang arestado. Uban diini gituunan og pusil ang usa ka lalaki nga nag-uwang lang diyang nagkalalis ang suspek og amahan sa naniun og pusil o ang gituunan og pusil. Gilayong giaresto sa kapulisan ang usa ka 27 anyos ka lalaki kinsa residente sa Barangay Bampang Zamboanga City. Uban diini gituunan og pusil ang usa ka 28 anyos ka lalaki sa sitio Luyahan sa Barangay Pasunangka di Antog Tubigo. Sa investigasyon, bigula nga una ang insidente. Nagkalalay sang amahan sa 28 anyos ka lalaki o ang suspek tungod bireklamong amahan nga saba kuno ang motor sa suspek o gitambagan kini nga hinayo na lamang ang pagmaneho. Dito biduol ang 28 anyos ka lalaki aron muuwang. Apa nasuko matud pa ang suspek o kalit kining mipunod siyang kalibre 45 nga pusil o gition sa 28 anyos ka lalaki. Gilayong nadakpan ang suspek hubad kini gireport sa otoridad. Nasayran nga dili rehistrado ang arma sa suspek. Sa karon, anaana sa Zamboanga City Police Station 7 ang suspitsado aron sa pagpasaka og tukmang kaso. Wala na kini bihatag og pahayag. Nasakmit sa otoridad ang kapin 16.6 million pesos nga smuggled nga sigarilyo nga gibiyahe sa usa ka barko gikan sa Sulupadulong sa Zamboanga City. Gilengi aresto sa kapulisan ang 37 anyos ug 50 anyos nga mga lalaking suspect kinsa personay sa usa ka wing van truck nga dunay karga nga mga smuggled nga sigarilyo. Kini atol sa gipaygaing anti-smuggling operation sa otoridad sa PPA Port Area sa Zamboanga City Huwebes sa buntag. Ana sa 290 master cases sa smuggled nga sigarilyo nga mo kantidad sa kapin 16.6 million pesos ang nasakmit. Matod sa kapulisan, ang maumang kontrabando gibiyahe sa usa ka barko nga gikan Hulosulu padulong sa Zamboanga City. Giskustodiya na sa Bureau of Customs ang mga nakumpiskang smuggled nga sigarilyo, lakip ang sakyanan. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kinig makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang official YouTube channel. I-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamog sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao, tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.